og chika. Pinsenyor! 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 Upasing niyo, Pinsenyor! Gagi, pitsin nyo lang dahil. Ito talaga kayo sa panahon mo. Dali kayo, sinulog ka gali, no? Like ka ato, pre. Usa man? Patungsin pa ni TJ Monterrey, naka-adto mo. Ako? O ako pumunta nun, wala ko ganito kayo. Saan man? Ato nga, di mo ko sugtan. Andir ka mo siya asawa. Pwede ikaw to, naka-adto ka. Wag ako. Dahil mo man. Pamukay ka ba? Nusis ka po. Uy! Colonel, beta perme biya. Doon sa naman yung taon ka. Uy! Colonel, kalaagon ta. Diri na tatong time nga Maka-6-6 ta. Bukay, kalawan niya na ito, no? Sinisa ka ni. Pero tol, ay ka ba lang kay magchika ta! Speaking of chika. Puti kamay! Mo na ni. Kawalok pa! Wow! Wala ko yung asawa ha, wala ko yung asawa. Wala mo Wala. ako una diskarte yan eh. Kaya ako may single karon. Dugay ra gyud. O siya, ikaw una, takar mo ka nga. Ang pag-una, dapat magsugod na sa pinakabata. So ako'y una. Ah, sige. Yung tawag lalay sa alis, italin ito po naon. Siya may pinakagamay na to. Sige. Kira. Siya. Tanaw na tanaw. Tara ko. Ito na ko. First time na wala sa mura, no? Oh, first time na ko. First time. Tugnaw, no? Tugnaw. Lagi, medyo bugnaw jud. Kanina, ramon ka na mo kita na ugod ka ng nakoy amigo, di ba? I-challenge ko na lang magkuhan si mo ka ng istorya daw kasi mo ba? Yung abil na bayot to ba? Mana? Ito rin, pwede mo. Bigilay lang. Wow. Sana all. Tanli rin, tanli. Uy! Hala, gagi na kasi kaya ito. Kanang kuhan ba? Diretso na, tigawin. Pwede mamuyab. Dali oragod. Pag orag ito nagkaila. Ay, ayaw sa ko pag ginahuman si cancer kanina. Ay, kataranta. Kuhan man god, kanang gadali ko ba kay basi maunahan ko sa ang kauban ba, duha pa magod nagsunod. Okay raman unta, pero di mo ko ganahan nagputot. Trawa. Napastik na! Kaya no, hindi ito mapilit. Nga! Next na, kamo na po! Oy, Kay putot pagod ka! muna ka na. Ako rin makakanana. Kabalo ko sa mga diskarte. Suwita kay ko anak. Sige na lang ko na. Oo. Lakaw na! Nangaraan yung tag. Lakaw na! Lakaw Ikaw na. istorya ba? Lakaw. Lakaw na! Lakaw na! Diskarte na dito ba? Muna akong mga... Na ikaw na! Na ikaw Tarong na! ha! Tarong ha! Na ikaw na! Buka ni. Na ikaw na! Sige na! Na ikaw na! Ay. Kiri may kadiri? Di, bagura? Ay, bangko na kadiri. Oh, so, kadiri gid. Oh, taga layo. Ah, sige. Ay ako mong diri mostly mong diri kay namo ko'y brands diri og gold ba nag iganga eh. Ano na? Hala, karawat na! Awag kapatid! Halagi ko na na si Siya Gold! niya na siyang gold! Ay, sugot makahanit mo sa gold! Papan ko oh na kay brands diri nga. Mo nang diri ko mag Tinood ni? O timo ni owner gani ko. Actually duhan na akong brands diri sa gold mo na nga. Na ko yung makita ako either ginaon ko bas mo invest ko ka ba niya. Ako gold. Dili na kay ko ulan. Ako ra video ko ginat. Ako lang kwarta na ko diri. Ay, ningkuot sa bulsa! Murag tagaan ang kwarta! Ah, mao na po na yung style katong butangan ng alawas sa po. Nagpan ka na commute or Oh, nag-commute ra ko. baka kasi gusto mo kan baka rin hatid ka na mo kay. Dili man sa pinamog na kay Ferrari gamay lang. Sana all. Ah, unsay Ferrari nga gamay ya oy. Pag-sure diha ya oy. Dili ang pasabot mong na ako Ferrari siya nga dako pero ako giluward mo nang gamay. Ay basig kuan ba kanang need kag mga support diha mga ginagmay mga monthly allowance o basig gusto mo dinalian sinema na allowance. Wow. Kaya na ko na i-provide sa imo na taka ka. Para to wala na sa ako eh. Tagiyag sa gold no. Aw, nindot pud na no, pero kanang pwede remove nimo yung kalo ka dun. Ang kalo. What gini mo ako gusto gini mo ipa-remove niya ang kalo? Ha? Okay ra? Tatandaro tayo giho. Giho mo kalo. Okay ra unta kuya
nag-upaw. Mura ka helmet! Hindi ka nasasugtong, kasi na magkagulo. Sus, may pawala tanggara akong kalo. Sige na lang eh. Ikaw pa ang pinakasugtan. Yung mga bitot na kagrina, pag mo diskarte ka, ang imong ka na butay, sis bro. Wala kang kakabalo nga tamili dito. Abi nak madala niya sa akong gold nun eh. Imuha na. Ay, wala Imuha ka na eh. Wala na yung pero. Duda, tulog ka ni. Ang tulog. Tulog tani. Kasado lagi na. Kasaduay tabi. Oh, sa duway. Oh, pila ka. Mani doon. Oh, pila. 10K. Oh, 10K naman kayo. Ang sabot ang babae nga madaran ako. 10K daw. 10K dili. Oh, Mani doon. oh 10K. Mani doon. Oh, sobra. 10K mo ha, way bawi ayan niya. Wala ba? What's up? Ay sa close. Ayaw, kauda ko bro. Sa kwarta na dito. Hawi una na to sa kwarta. Oh, ayaw ka na. Basket mo na. Basket. Ang diskarte na maghatag na lang mo tanan. Oh, na kay mga funky mo. Nagawang diskarte ang tarawa. Bungawa sa SM ay. Itsinyer biga. Ikaw ra usap. Oo, ako na usa. Way kauban. Wala ra ba? Dam basin kana ka mga kwarta ba. Unsa man ang Kwarta ragut magtunga ragut ta simple ra kayo. Mauban ra ka sa kuha. Awa tol, isitin kay lagi daran-dara. Mabasket ra gyapon na. grabe. Kwarta dahil hindi pwede mag-ila-ila sa ta. Ila-ila. By the way, I'm Jeffrey nigga. Jamie. Familiar mo nag minggawas ka sa showtime ba? Kalot alay ka to na ko eh. Ay gagi abi nung ikaw kay kwarta mo gud kayo ba? Ay, naman. Dam kanang natay sabot ba? Dili ni diskarte ako Kwarta ni. Tanawa dam. Kainom nung katong duha ka buok ni Dool sa imo ha. Oo. Nagpustaan na may tag-inki ng wow. Ganahan ka ni. Ganahan di ko na ba? Uban ta dito ta kay pagbahin ta. O sige, magbahin naman ka ha. Ay uy. Pagbahin ka buta wala mo kay bad intention sa imo ha ba. Matara na. Sige, tara. Wala. Di, palit ako to shampoo. Visit ako Gcash nga just spill na urot. Promotion na may ato sa comment section nasa link.